Kuan si Nikki ni sir niya nagatrabaho man gud kog Capitol sir. Yes. Ano man sa problema? Mangutana lang mi sir kung confirm ba jud nga ikaw si Governor Douglas Cagas? Ako man ano man yan sa problema day. Ganina pa ka naging sa kuha, no? Na ako yung mga bisita, tapos sa nga na yung mga istorya. Ay, wala Basta man. may problema. Wala man sir, nagpa-confirm lang ko kung tinuod ba jud nga ikaw si Governor Douglas Cagas. Oo, gani. Natingala ko sa mga day nga si Kaganan. Human na mo istorya dito sa Gracias. Unyang mga last, dito may magkaon. Opo, tapos mga pila mo Asa ka nagtrabaho dire? Asa ka nagtrabaho dire sa Capitol? sa room 1 po. Sa Rumuan sa trabaho dire? Kuan ka ng secretary ni Sir Fidel Franco. Oo. Ikaw na yung sekretary ni Fidel. Opo. Oo. Nasa ila, good for 15 people ang atong reserve. O niya, mga 1 p.m. Isa karibal na mo. Oo, tapos sir? Yes, ingna lang sa restaurant nga mga 1 p.m. at abot dito, ha? Mga kinsay mo mga kauban sir? Go. Muaten to sa mga sa Davao, natin mga kauban nga mga LGU sa Davao o LGU Manila, natin mga bisita. Mauna nga nagpa-reserve dito, kaya para Lunes, makatrabaho nila sila para sa atong pandemya. Tanaw nila ang atong sistema sa atong lugar, ang pandemya sa atong diri sa atong lugar. Sige. Tingala ko nga nagkuhan ka sa kuha, mabasing madaot na ng mga istorya ba? Mga gani sir, kaya nagpa-confirm na tayo. Yes. Lihog na lang ko ikaw na lang representative dito sa resto para wala sila maingon, no? Ako na lang ang representative Yes. sir. Oo. Ikaw na lang akong sugungan dito. Wala dyan kayo masugo lain sir, nga kanang naba mo'y sekretary, kaya naman ko kayo trabaho ron sir. Ano sa trabaho ni mo dahil? Nanglaba ko sir. Hindi ko kabiyas ako ang trabaho. Oo. Tawagin kay Domingo Mangkaron. Sige, mangita na kong lain. Pero tawagin na lang si Ma'am Grace na inasaya nga masig na ako'y makita nga mga tao na ako, ha? Kaya busy mo ko sila. Opo, panialan diri sir, kay namalingke naman akong tita sir. Panialan diri kay para mag-alis po sila diri. Yes, wala problema. Si ate ni mo Grace. Ate ni mo si Grace? Opo, yes sir. Yes, palihog lang ko tawagin, babe. Palihog lang ko tawagin kung makanta akong tao, tabangan na nila, ha? Sige sir. Okay. Yes. Palihog lang ko tawagin si Grace. Yes, Gob. Okay. Yes. Salamat.